Unsa man? Paan mo daw eh sige dok diha nag-cellphone ko ari o sige kag sama-sama diha. Mura nagmaayo imong buhat diha gawa dunay pulos imong ibuhat diha gyud. Nagkuhan ko diri o. Ikaw dok. Gisugo kong papa ha. Dok martilyohon ka ron. Gisugo kong papa. Gisugo ko ha. Gisugo ko kuli basta. Pagbuta. Agay. Agay. To. Unsa ka diha? Dok ka diha. Ito kakabot. O na naron. Inan bitaw tikang ay pagkuhan dok diha. Nasangko ra nimong kamot diha. Agay. Awan na kumot diha. Taka nimong kamot. Agay. Dihara ka. Okay ra ni kakamot. Okay ra ni. Ayaw daol. Martilyo ning katapat di maran. Diri na yun, tingog diha. Minit na kang bata ka. Bis tabangan ka di mo kung padaulo nimo. Bahala ora ka diha mamatay ka diha. Bahala. Ay, magbotag magluya. Magluya, luya ba? Nakarito ra. Minit man tong bata oy. Bis tabangan mag suko og tabangan ita padaulo. Unsa may namene ko. Bahala na mo sama diha oy. Kuila mo sama di mo. Imo aning sama lako man eh. Ayaw pagilabot ani ko sa madhadi biyan mo ha. Bahala ka. Kuila mo. Mas wala ko ilabot ni ma, bati kag nawang. Bahala ka din bata. Tama, sumbagay ta. Tunahan kang mabalik karon diha. Oh no. Di ka matingog. Sumbagay to. Nya, sumbagay jud eta ha. Gahi ka diha. Sarang gawin ka na ako. Diri be. Diri. Wa ko mahadlok bedri. Oh no. Ay! Oh. Sukol ka? Dasukol ko plagan ako. Papatay ka? Oh. Shout out mga guys. Salamat inyo kay yung gitapos ang among movie. Video. So, karon shout out din ni Andre Katubay. Og ni Sino Katubay og ni Steve. Mo na siya og daghang salamat yung patanaw, no? Salamat ay. Talingan mo sa mong video. Video. Salamat. That's all, thank you.